Mga ka-Unation, Bernice, pamanday karon no, December 6 ba? Igahapon, grabe na to, yaw-yaw sa tong vlog. Then sige tag yaw-yaw dito nga Bernice, December 5. So si Piat gihapon ta mga ka-Unation, na wajud perfect. So karon ikauna man nato siya nga video, December 6, Bernice ni siya no. Kung napansin mga ka-Unation ba ang mga tao, jud kay problema, bisag unsa na lay problema, pero kay ba mo kaning gitawag na problema is opportunity gihapon ni siya para ma-create kag solution ana nga pwede nimo na siya mahatag, ma-introduce sa katawhan ug imong ma-monetize, no? Mao na gipatunayan ni Chester Carlson ba? No, kay ila masiguro mo ni Chester Carlson. Sure ko kay ila mo kay sige man mo kanang pa-photocopy, di ba? Okay, ba na mo sa tuwing isgutan? Photocopy na kasagaran ginaingon sa mga tao is magpa-Xerox. Pero kanang Xerox mga ka-Unation, brand na siya. Then atong gamiton jud kung magpa-kuanta, pakopya og document, photocopy, dili magpa-Xerox. Pero tungod lagi sa kasikat ani niya, kaning giimbento ni Chester Carlson, ihimo na siya kuan term ba nga magpa-Xerox instead og magpa-photocopy. Kani siya manggod atong makuha diri ba kay daghan tay ma-encounter nga problema, pero ang problema day pwede nato siya ma-transform into business man na buhat ni Chester Carlson. Isa una, ato pa ni siyang 1906, imbento niya kanang gitawag nga electrophotography. So kang maingkag electrophotography, mao ni siya ang pag-process sa pag-copy sa usa ka document padung sa usa ka document. Sa una kapoy biya kaayo. Estudyante man siya sa una, then trabahante pod. So akong point diri ba kay namo siya problema sa una kay eskwela mi siya law, pag abogado ba, then way kwarta. So iyang mga dapat tun-an na sa libro iya yung kopyahon kinamot. Ya di man nato na matago, kapoy jud biya magsuwat, grabe kadaghan. So kana siya problema jud na siya para kang Chester Carlson sa unang panahon. So mao to, nakaimbento jud siya og electrophotography para makakuan ba, males iyang kahago sa pagsuwat-suwat. Imbento siya usa ka product nga pwede ka magkopya og usa ka document sa usa na pod ka document, hindi na ka magsuwat-suwat diha. So daghan na siya mga ka-Unation no, di lang sa Xerox nga brand, di lang ka Chester Carlson nga istorya. Daghay mga problema nga ni-exist, and because of that problem, English sa tanaw bahalag Bisaya ta. Tungod ana nga problema, naimbento na pod ang usa ka produkto, no? Pinaka-simple ana mga ka-Unation no, kanang bot kung gara-gara ba ni siya. Naimbento masiguro kanang gitawag nga martilyo tungod anang lansang pod. Ambot kung kisay una na imbento, lansang or martilyo. Pero sa ko lang pag-analyze, naimbento siguro ng martilyo, kaysa una na problema unsaon pagdukdok ng gitawag nga lansang nga convenient ba. Di mo na nimo pwede dukdok ng lansang sa kahoy ug sa semento ug imo rang kinamoton. Pwede gumitag bato para maduso ba. Pero para mas madali, diha na imbento ang martilyo. Para ra po na siya sa mga ka-Unation. Ang point diha ba is kanang in every problem, opportunity na siya to create another product to solve that kuan. Pareha ng kuan. Communication, no? Sa una, sobre-sobre ba padala pa ta no? Wa ta kaabot ana sa tulang mga parents siguro mga lolo or lola. Magpadalag mensahe sa laing tao, dugay kay moabot. Sa una ba mga kinaraan nga nailaki, manguyab sa babae, padalag suwat. Dugay pa kahibaw ang bae ngayong ipadalan kay letter man, dugay siya kahibaw sa imong tuyo. Nga na bitaw, daghay mga gara-garaan na mga ka-Unation, pero tinuod na ba mga invention bitaw sa tao tungod sa problem nga ni-exist. Ikaw mga ka-Unation, sa man imong hibaw-an na product na imbento tungod kay problema. Airplane, grabe na abot tag airplane. Airplane na imbento siguro na para na may problem sa una sa transportation. Nga ang uban gusto mapadali maabot sa laing lugar, sa naimbento ang airplane, di ba? Sa daghan kay na siya. So atong makuha diha ano kang Chester Carlson, although natay problema diha nga maatubang. Kung imo lang inang i-positive og tan-aw, di po kaingon nga maigo dayon, di kay kaingon nga mabugatan. Pindira po na nimo sa pag-accept, pag-recognize ana nga problem. Kani siya dali ra gyud ni istorya mga ka-Unation no. Sa tinud-anay lang istorya dali ay kay na, pero pag execute kung nanapog ka sa situation lahi jud pud noon.
Pero at least no mabutang sa tong mind ba nga kung natay problema diha is na solution pod ana ug kana siya kanang problema gani dapat pasalamat ta kay diha ta maka-formulate ba makabuhat og usa ka butang na kitay makauna para ma-solve na siya nga problema no basta daghan jud kay na siya mga ka-inisyo no pinaka the best example kaning nahitabo sa Xerox no giimbento mo gud ni Chester Carlson so kung wa pa ni siya nag problema sa una sa reproduce og mga document from one papel to another nga paper. Kung wala na problema sa una, kung siya ikapay og suwat-suwat, di niya ni maimbento. Hantod karon wa jud photocopy siguro. So mao na siya mga ka-inisyo no. So karon usa man ang adlaw ro no, akong baliko no, di nato ni edit katong last atong video gahapon, di nato to edit ay. At sada na ni wa ni edit atong video mga ka-inisyo. So karon ikaunom na to nga video no, grabe ha ba. Tong Domingo, December 1, birthday pa jud sa tong kaila, ang kauban sa una 7 years. Minsan na pud noon. Birthday pa niya December 1, Domingo karon. December 6 na, Biyernes na. Kauno man nga video mga ka-inisyo no. Then proud po kay ta and hatag ko ni kusog sa tuang at least atong natabok ang unom ka video. Pagbuhat, pag-shoot and pag-upload. Nasa inyo kung nabani value sa inyo ha. Kung na-value, good. No? Pwede rin mo comment sa comment section. Pero kani man good. Test na to ang kuan ba? Ito ang consistency and discipline sa pag-create og video. Labi na mga long form video. Sa likod sa kamatuoran nga, wag po yung nanaw kaayo. But anyway, okay na. Di na ito na problema na. Kaya sa Facebook, di man diri atong balay. Dito ta sa TikTok. Mag-build og mga ka-inisyon. So kung karon ka inisyon tan-aw ka ani no, amot asa ka karon nagtan-aw ani ha kung nakay problem diha see it as opportunity na ikaw ma-create mismo og solution ana nga problem. Kay basin one day ikaw nang proponent, ikaw ang inventor sa unsa man nga butang nga magamit sa tao in the future. Ug way lain ana kay imbento kundi ikaw tungod sa problema nga imong na-experience karon.